Morning ninyong tanan. Happy Three Kings ninyong tanan. Hatagan nato ang Ginoo nga nagpadayag sa tanang kanasuran ug masipang pakpak. Karon mao ang Domingo sa solemnidad sa Epipania sa Ginoo. Nga sa karaang panahon nailhan sa gitawag Feast of the Three Kings. Officially, this is the end of the Christmas season. Kay ugma, piyesta naman sa pagbunyag sa Ginoo. Mao nga human ug mga adlaw tangtango na nato ning mga parol, mga bilin, mga Christmas tree, ilisa na po nato green ang mga kurtina ug hapin sa simbahan. Aron mukuyog ta sa panahon sa simbahan. Sa karang panahon taas maguto ilang Christmas kay moabot pa man to Pebrero 2. Mao nga sa ubang mga lungsod panita sa Lubok, padayon pa sila karuling kay kabilin sa karaang panahon. Adto naman sila muundang sa Christmas season inig piyesta sa Candelaria. Pero kita og mukujog jud ta sa liturgy sa simbahan, today is the official end of Christmas. Huwag na pa'y manaygon sugod ugma panginabuhi na dyan na. No? Pamugas na na pa'y manaygon ugma pohong adlawa sugod. Karon rataman ang pagpanaygon. Unsa man ni kamahinungdano ning Epipania sa Ginoo or nailhan sa karang panahon nga piyesta sa tulo ka hari. Actually, di man gyud wa man gyud moingon ang Biblia og tulo ka hari. Wa gani mag-mention ang Biblia og kinsa sila. Unsa na ibaw ta sa atong mga tiguang sa una nga sila si Melchor, si Gaspar o kinsa may usa si Baltasar. Nanay usa ana nga itungon. Di ba? Bog itumon ba nang usa nato ang nakahari. Pero sa tradisyon, nay usaan nga itumon nga nagrepresenta sa mga tao usab nga gikan sa lain-laing kultura. Nganong nahimo silang tulo tungod kay tulo magupugagasa ang dimensyon. Bulawan, insenso og mira. Pero ang giingon sa Biblia sama sa nadungog nato sa ebanghelyo karon, gingan lang na dayto mga manggialamon. Wata kay bawag pila ba sila kabuok? 20 ba ka, 30 ba ka, 40, we do not really know. Nahibawan lang nato nga tulo, kay tulo mapog kahari. Gipresume nila nga usa ka hari, usa ka gasa. Mao nay background niya na. Unya unsa may leksyon sa solemnidad sa Epipania sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Number 1, kining pagpangita. No? Ang mga manggialamon or ang tulo ka hari, nangita sila. Taliwa sa kangiob sa kagabhion, nangita sila og asa ang Mesiyas. Hing biyahe sila, hing tadla sila, hing lata sila og layo kaayong paho, layong dapit. Aron lang pagpangita sa Ginoo nga natao. Na usa ka magsusulat ingon siya, life is basically a search. Di ba mao man po na ang hulagway sa atong kinabuhi? Kanunay matang sige pangita. Kamo sa maidyo pangita sa kinabuhi. Kamo mga daga ulitaw dinhi, basta first mass ug Domingo tiguwang na manimba. No? Wa kadto mga daga ulitaw. Ang mga dagag ulitaw, nangita na o kinsay posible nilang miniyuan. Kay ang kinabuhi, usa magkapagpangita. Kamo mga dagko na, nangita po mo o kita, nangita po taog kapanginabuhian. Sige tagpangita. Mangita tag swerte. Mangita tag mga maayong butang. Mangita ta og tingos bawan. Mangita tag-asa ta mahiluna. Apil sa itong kinabuhi ng pagpangita, pariha sa tulo ka mga hari.
Unya sa atong kinabuhi samtang kita nangita, maulatas kisab kita og mga ngiob nga dapit, mga ngiob nga yugto sa atong kinabuhi. Mo bitaw tanawa ka mo mga minyo, di ba? Og iyong subayon anyong kaagi sa kinabuhi. Dihay mga yugto nga parihas mo sa biyahe sa tulo ka hari, nakatilaw mo kang ngiob sa kinabuhi. Sige mog away, pag binangagay mog luwag, bago pa mong minso, di mo magkasinabot, unya di mo magagdahay kaon, unya moabot ang punto nga wa na mo maghibaw anay ug asa mo mulakaw, inyong bay mura na lang airport. Mutugpa tong usang-usapod mo lupad. Pero kadugayan sa kinabuhi, mahiluna mo. Kaya ikaw ang asawa, mo po kay mahimo. So ang naminjo naman mo, na diadapita, mulandag og balik imong kinabuhi. Napto mi ang sus pader, o wa mi magminjo po nakatuig, wa man di ko makahibaw hiwi deg naong ni humbana. Ug wa moabot og po katuig wa ko kahibaw hiwi og naong isambana, sige duhog og po katuig. Kana bang sa hinay-hinay natong pagpangita unsay makahatag natong kalinaw, giyahan gyud ta. Mauna ang kasinatian sa tulo ka hari. Taliwa sa kagabion gigiyahan sila kumita, ang bituon. Naglamdag nila hangtod nga kaabot sila sa Belen. Mo nindot sa tong kinabuhi. Kay taliwa sa mga kangiob sa tong kinabuhi, ang Ginoo mulamdag jud nato. Naay mga bituon nga ipada ang Ginoo aron malamdagan ang atong kinabuhi samtang kita nangita. Mo nga sama sa panig-ingnan sa tulo ka hari, ayaw gikundang og pangita. Ayaw hunong og pangita. Kamo nga pa madato din he. Padayon sa pagpangita. Kay hatag ra lagi na. Panguy-koy sa kinabuhi. Adyo lang pa pila koy-koy tong septic tank kay jamoy swerte ana. Ano? Pangita gyud. Kay muundang ganita pagpangita, di ta makaabot sa gitawag og Belen. Nga din, tua ang Ginoo nga nagpakatao. Na may uban, lain pangitaon. Ang uban, mangita og di malas. Ang uban, mangitag kaparutan. Ang uban, mangita og disgrasya. Ang uban, mangita og di maayong mga butang. Pero kung manag-ing ta sa panig-ingnan sa tulo ka hari o sa mga magialamon, ang atong pagpangita magpunting gyud ngadto sa pasungan nga din tua ang Ginoong Hesus. Kay kung di ka mangita, di ka makaabot sa Belen. Unya kung di po ka mo panaw, magpabilin ka sa imong dapit asa ka karon, di ka kakita sa lamdag sa bituon. Mubitaw nga na yung mga tao nga ilang siradan ang ilang kinabuhi. Kana bitaw, imbis daghan pang mga kahigayunan, daghan pang mga oportunidad nga moabot sa kinabuhi, di na nila makita. Nga naman, di naman sila mangita. Kana bitaw mayon ta nga, sa pa may, kuanon, sa magpantig paningkamot, Father, pobre raman ko gihapon. Wa na ka mangita, wa na ka mo search. Sa may mahitabo, di ka angat sa kinabuhi. Nabito ba nga pilosopo kaazo, gabihay na po, nagtanom day kag saging kay dako makagjuta, ang mga tapuan bitaw, hago i-negosyate. Pagtanom og saging, mayan dito nga, madug gihapon magtanom og saging, Father, kawaton gihapon. Wa pa gani katanom, gahisgot, nagkawat. Pagtanom, una-unja ra ng kawat, kay sa may kawatog, wadya mo kay gitanom. So pangita, pariha sa tulo ka hari. Kay kung mangita ta, tultulan kita sa lamdag sa bituon. Kay ang lamdag sa bituon, nga gituuhan sa karaang mga tao, nga simbolo kato sa presensya sa Dios.
Dako og papel ang bituon sa kaniang panahon. Mao bitaw nga natao ng ekspresyon nga gikaluhaan og bituon, ha, di ba? Sa karang mga panahon, may kami so makadajon, Father, nga naman, mao man ni ang bituon nga gihatag sa Ginoo nako. Mutuo sila sa una, karang panahon, sa gahom sa bituon. Mga tanawan ninyo kamo mga minjo, tanawan ninyo na inyong bana o bituon ba na tanawon. Basig eclipse na sa inyong kinabuhi. Inyong bana nga dugay mo uli, unsa di mo hatag sweldo. Tanawag kumita ba na sa inyong kinabuhi, basig eclipse na. Inyong asawa ninyong yaw-yawan, sige pangasaba, sige kasuko, basig di na kumita. Basig bakunawa na sa inyong kinabuhi. Pangita, muundang ganito pagpangita, mawala po ta sa direksyon, padong sa Ginoo, nga nagpadayag sa iyang kaugilingon, nga hari sa kalibutan. Happy Three Kings, natong tanan.